Ano, may buntag mga kabisaya. Naray ko diri sa top na po. Nag-ayo na po ni. Shout out ko sa akong igagaw na si Agnes Carbonilla nasa Canada. Trabaho ta trabaho. Tara guba. Sa Baguio. Klaro ka. Klaro ka ang tanan diri. Dagat. Uban pa. Tora isa guba. Pre jala pre. Baklas ata. Jala, baklas ata. Baklas. Palit, baklas naman nato ni. Ha? Tura sa ubos oh. Klaro kayo mga kaubas trabaho. Ara. Surat dulu. Anak ni akong kamera. Ako sa nato mga kabisaya. Daw. Ara. Bos. Food floor. Kita sa kabutangan. Ayo kayo ni dire. Maayo. Ayo kayo muna buwa.
hangak. Ayun tagatop. Hangak mali ay. Taga pagdadunon, tuwa pa mga tolls. Damba to, damba. Pwede may slide, akong dala, pwede dito may slide. Plastic rawa na. Di na naman ang head, matahagag taglargo. Sige na ka mga kabisaya. Labay na. Okay, maniguros to kayo. Okay, nataod na. Tayo pareho. Shout out kay RJ Losarito. Narang natanggal. Magtaod sa mig ano. Ani to gwapo sa Pinas. Oh, yung kitaan ni ba? Pare. Ingit kayo. Asay ka na, wala ka na, nas Pinas mo eh. Kanay hanap mo. Ay, palit eh, kung ano, kita dito po. Nas ko ni aliwi. Ha? This na na. Ini Japan. Ini Japan, bro. Japan state. Nita. Lapak sebenarnya. Taod sa mi